Hi mga ka-Ronbel, mauwanong Miyerkules kaniyong tanan. Malipayon kay ko kagiuwan na gyud, mauwana na gyud ang akong mga tanom. So magbatchoy ta karon mga ka-Ronbel kay timing kay nag-uwan, lami ihigop na sad. Nindot segundahan ang sabaw gahapon, mo magsabaw gihapon ta karon. So nagpabukal na ta para ni sa atong sabaw sa atong batchoy. 114 ang nagasto ani mga ka-Ronbel, good for 7 na. Una ni siya nahimo ni Federico Gilliargan Sr. katong 1938. Kani batchoy kay depende ra nimo kung unsa imong mga ricados, pwede siya mga pork organs or beef or others basta na vegetables or eggs. Originated din siya sa La Paz, Iloilo City. According to kitchenery.com, with health benefits kini siya maka-help improve siya sa health. Na siya plenty of vitamin A, B1, B2, B5, B6 and B12. Ka-prevent ko siya sa anemia ug fatigue. Patok gina sa mga Filipino, labi na estudyante, mga trabahante, lunch break nila. Unya, kung human po silang trabaho, mukaon sa sila ani. Unya, ang uban sila mag-midnight snack ani. Ang uban, himuon na lang pulutan. Ang uban po, ighuman nagtungga kay para mahuwasan. Comfort food gini kaayo sa mga Filipino. So sure ko, mawa na gina akong pislo nga ron. Happy Batchoy lunch everyone! Maki ni Ronbel Gams.